Welcome to Lavada Cafe. Hi, I'm Rachel. And I'm Chef Joy. And this is our negosyo. Hi, I'm Christina Chinayan, and this is My Negosyo. Actually a teacher by profession, pero wala ako nag-practice kay I was able to join a government service for 10 years, and then we always we're looking for a greener pasture, so I went abroad, nag-work ko dito for 2 years sa Singapore, almost 3 years sa Singapore, and then pagbalik na ako Manila na ako ga-base, and then I was able to join sa real estate naman. So I became a international marketing consultant. So na-assign ko, naglarga-larga kong different countries, naabot ko Australia and Asian countries na inganana. So for 5 years. And then before pandemic, ning uli ko kay kanang naka-decide ko na mag-base na og Cebu, kay gikapoy na ko sa kanang larga-larga, gusto lang ko magpahulay sa. I really graduated as a nurse. And then kanang more business gini sa among family, sa akong mama. So sa among mga igsuon, ako jud ang nahilig ba. Murag akong nahilig og luto nga mag-follow kay mama. So nag-observe lang ko niya. Wala siya gatudlo na ako, pero nag-observe lang gyud ko ni mama. And then, until I know how to bake, nag-try ko nga, ni-ask ko ni mama, pwede ko makatry? Until na, I think grade 6 ko, kay balo na gyud ko sa, nanadyo ko kanang kuan sa baking ba. Grade 6 ko, natuto na gyud ko mag-bake ba. So, mo na gyud akong hilig. So, then, I asked my dad niya, pwede ko mag-kuan pa, kanang mag-school of culinary, kay gusto gyud ko ma-chef. And then, moto na, kaniliging nauso ang nursing. Na moto ni volunteer akong auntie, like sisters akong papa, na siya ang mo sponsor mo makagraduate na akong nurse. So, moto, nag-nurse ko para po sa happiness akong papa ug mama. Pero, mo dyan akong hilig. Moto, nagtrabaho ko, I graduated, nagtrabaho ko hospital kadali. And then, someone's offer me nga, uy, mag-Dubai ta, ka diba, daghan kayo ug kuan dito. Moto, na-experience ko Marco Polo. Then, sa Marco Polo, stewardess jud ko. And then, I asked Mr. Howry, the general manager nga, sir, pwede ko mo try og kuan sa pastry area. Mo to na yun si Mr. Howry nga, why man Joy? Why? Kung mo dyan akong hilig, sir. So, gusto ko mo try sa pastry. Mo to, dito jud ko na start og kanang hasa jud ba nga na mga plating, na mga kuan until ning kuan ko ni eskwela ko sa Caro and Marie for 6 months while nag-duty sa Marco Polo, and then mo din ito nga na-apply ko Dubai for almost 6 years nga nagtrabaho jud ko dito. 5 years ko sa katong second employer namin, which is na pastry chef jud ko. And then after my contract nauli ko kay nasakit sa akong papa, then I need to give birth pod para sa buntis manggod ko, then gusto ko sa Philippines pod ko. BS Computer Science graduate ko din sa Cebu. Before ko nagtrabaho sa Dubai for almost 13 years. Dito sa Dubai, nasortian sad ta sa atong paningkamot
nakakita ta og trabaho sa kanang mga nindot nga mga companies, global multinational logistics, mga automation and processing companies. So nag-decide ko muuli nga rin sa Cebu. Siguro ang ako status kay single man ko. So kanang murag na fulfill na nako ang ako corporate side sa akong career. So kanang nasad tay masig usa ato buhaton kay single man ta so far. Kalau isa Ginoo ang ato family wala masadsad salig nato. So sad to say sa katong mga OFWs nga tuwa didto until now nag-struggle gihapon kay sila may breadwinner. So ang ako lang unta ang ato mang major goal as an OFW is to go home for good and to be with our loved ones. So manang murag na-satisfied na ko, so why not balik, then start to attend my business, which my sister has already started. Dili ko cook, passion na nako ang cooking. So happy ko kanang magluto-luto ko and tapos natay mga friends diha nga muingon lami man na, so murag na inspired sad ta magpadayon. After a few months, nagtrabaho ko balik hospital. Then, sideline po ko nga, i-help ko sa akong mama sa business, ani kay business man gid ni sa Toledo. Until nagka-chat mi ni Dana Faith na mo lagi to gusto po siya makat-on po ng luto. Mo to ni-decide ko nga, sa ila tudluan. Until we come up nga, hala, let's try ate nga mag-business. Mo to nga, mo na nahitabo ni nga, na baking joy. While ako din sa Cebu din nag-pandemic din, silang Dana o si Joy, nagluto-luto na sila daan. So isa ko sa ilahang consumer and giganahan kay ko. Lamian jud kay ko sa cake. Ako kuan kay ko particular kay ko sa mga nanay ko. Lami gid kayo. I think pwede na to ni negosyo. So nagnegosyo na sila luto-luto daan. So among siya gihimong kanang i-big na namo ba. You will have to dream bigger. So ana siya, so nagkasabot mi na di man daw kaya po ni Dana nga siya lang, so moto na nagkasabot mi na siya sa marketing part, si Joy sa operation dito sa kanang, syempre siya ang baker and then ako sa admin, so kami ang nag-follow up sa karang mahimo siyang professional good among business. So the moment na hinahuna mi kung sa among ingalan sa among business, una mi kanang we want to spark joy sa mga among consumers, like isa ko sa consumer, diba? So I really experience kung unsa ang kalami. So yun ko, why not, diba? So we can give them joy, miski na sa balay kay pandemic lagi dayon online lang man pod ang amuang sellings for now, although we have been working sa amuang ongoing na ang process sa amuang business permit and sa among SEC. So karon muna nga nakahunaw namin, sige, Joy, since Joy po amo ang baker, why not? And iyaha magud ang recipe. So, amo siyang gikon, sige, auto na lang ba itong baking Joy. At the same time, atong baker si Joy, at the same time, kanang, amo pinaka is kanang to give joy sa mga consumers na, sa mga customers. Ang mo yung specialty is sa baking joy is the empanada. The seller naman is empanada, then the choco yema and the double chocolate, and also our ubi halaya. Now we have baked spaghetti, we have baked siopaw, empanada, then we have meat breads, ubi disal, butter and cheese disal. We also have plain disal. Then maha, we also have special maha. And pies. We have egg pie, we have mango pie, and pineapple pie. And one of our bestseller, banana cream cheese loaf.
So ang amo jud first nga business is laundry and cafe under the name of Lavada Cafe. So that was mga 5 years ago. Hangtod kanod na agihapon sa kaloy sa Ginoo. So far, mootoy isa sa peak sa among maayo ang revenue na mo ato sa katong totally lockdown kay gi-exclusive man ako og take out na lang. So ang mga tao na araman sa balay, so ga-offer ko every Sunday and Monday 50% all food and drinks. While the rest of the days 25 to 30%. So makatabang sad ko ba? So far na maayo man. So gusto sad ko tabangan ma-retain na ko ang ako mga empleyado kay syempre sila mo sa ilang bread and butter, ako sad mo ako bread and butter kay retired OFW naman ko. So far mao na siya. Sa Lavada Cafe, sa bang restaurant, na may daghan nga food, na may like kanang nauso karon nga flavored chicken wings. Ako ra sad ang gabuhat sa sauces, mga chicken, naatay grade pork chop, na nasad mga sauces, nasad tay kung sa fish, nasad may mga fish fillet, nasad may burger with fries, ham sandwich, o kanang melty fruities. Then, kani bago na mo nga product ang Biko nga lalaing varieties. So, munang nakahuna-una ako, why not ang kanang original nga recipe sa Biko, ako siya i-enhance. Magbuhat kong ako nga version. So, motong nag-try ko lalain-lain nga fruits, like mga nuts. Then, ako gi-testingan kung mag-complement ba ang iyang lasa. So far, mo complement man jud siya. Then, mo na natay gamay nga kuan sa pag-decorate. So dali ra man sad kay mga kuan naman ni siya kanang mapalit ra nimo bitaw ng mga pang-decoration. Ang Biko jud is one sa mga famous nga dessert nga ginahanda sa Lenten season. As a Filipino family, naagid na di na mawala atong Biko o ato ang Binignit, ng mga kakanin tawag nato anak nila. Naagid na perminti mura bag kanang mingaw kay ato ang balay kung may Binignit during sa kanang inani nga occasion. So mo na siya kanang pagsaluhan sa family. Mama, binignit jud na. Kay kuan man gamay nagtapok may mga igsuon, uli gid sila. Kanang every semana sa every good Friday yun na. So Friday na nanana sila sa balay. So by Friday, Saturday, and especially Sunday kay mama na ang tawag nila, gisong, di ba? Oo, kanang mo na nagtapok mi adto beach nya luto og binignit, mo gina binignit dayon, nya typical lang nga Biko. In the Biko, 'di ba, dili man guni siya ang typical nga Biko lang, 'di ba? Sometimes nga tanaw nakatilaw man gyud mga Biko, no. Pero ang akong Biko is different. So kanang kay amo ang ginabake and then sa pilit ang uban ginahumol, which is dili na ko ginahumol kay para dili malata ang pilit. And then when pagpabukal na ko ani, then dili na ko tubig akong ginabutang. So tuno, pure tuno, and then with butter. So kay para makuan magud nimo mo smooth, then lasa gid siya, as in grabe ang kalami niya. And then latik pod, pure tuno pod ang latik. Then mostly gud sa uban kay brown sugar lang ang ginabutang sa latik. So dili siya nga anak ka kana gani dili mo siya ma-feel ang kalatik niya ba. So butangan nimo siya og mas kubado. And then latik nya moto, then i-toppings nimo siya sa katong pilit nga imong ginaluto, then bake for 15 minutes until mo kuan gid siya nga kanigi mo makita na gid nimo nga kata gid siya nga makuan nimo siya nga sticky na siya, kata na mo ni ang nakalahi sa ato ang baked Biko.
Ang katugong dili nimo ginabi ka ng giluto lang gid siya, mura gilungag lang, mura siya og rice. Mura siya kanang galungag kag kanon ba nga kana ganing pilit lang siya, kanang kuan lang. Pero ang baked good, kuan man gud siya kanang ang lasa gani kanang kuan gid kay siya kanang tuhok ba. Ang iyang lasa gid niya kanang mo dikit gid siya sa kanang pilit kumpara sa lungag lang. And then for the binignit, ang common sa binignit, pure, ay kanang tuno, tubig ana, di ba? So sa gamay ra gyud akong ginasagol nga water. Then pure tuno with butter. Then mix na ko ang tapioca, then ang banana, then kamote. Wala na ko'y daghan ginasagol sa akong binignit. Only kamote, banana, and butter. Then katong glutinous nga flour. Mostly gid sa tanang ginaluto sa akong mama is with butter. Mo na ang usa sa iyahang mo na usa sa iyang technique gyud ang kanang butter kay maka-add gid siya og kanang ka-cream ba og kanang ang lasa gyud mo gawas. Ganahan ko og ubi mo tong mo gihimo na ko nga base sa biko. It's ano lang kanang basic nga pagbuhat sa base sa ubi. Ang nagkalahi lang imo siya butangan og ubi. I'm using ubi powder kanang good quality gyud. Kay kung makuha kog fresh, usahay mag-short ta og supplier kay di man yun siya pangitaunon bitaw. And then kanang natay variety nga mango. So ang mango murag gi-caramelize nato. And then ato gi sagulan ang biko og mango tidbits. Then gitapingan nato og mango. So ang isa is na atay nangka, this is jackfruit. So mao gihapon same procedure, ako gi-mix ang nangka then with toppings and mga decorations na siya. Naatay kaning leche flan. So dali ra man sad ang pagbuhat og leche flan. So mo to siya, leche flan. Then butangan na pud natong decoration di gamay sa mag-complement sa ang lami sa murag milky siya. Namasad ko'y murag secret na lang to nako nga naa ko'y sauce nga ginasagol sa kuan sa biko mismo sa base para mo samot pa siya nga malasa bitaw. Then naatay macapuno. Parehas gihapon gibutang sa gula natong macapuno, then gitapingas nato og macapuno. Murag mo complement gihapon siya. Ang secret sa lamay nga pagkaon sa kanang ginaingon nila o muto umasad ko. Kinahanglan mo magluto ka, happy ka, passion jud ni mong imong ginabuhat. Love ni mo ang ginabuhat. Kay mo ra bitaw ma-transfer, maka-add siya sa kalami. Para na ako, you have to cook it by your heart. Nga ganing magluto ka nga, kanang mura pod siya og kanang i-feel gid mo mga ikay mo kaon, nga kailangan lami siya, nga ganing murag i-love gid nimo ang imuhang luto. Kay kung ikaw gud nga magluto lang ka nga di gid nimo ginalove, dili nimo passion, dili gid mo gawas ang lami. Mo gid tinuod gid ang giingon nila ni chef nga sa akong mga head chef food nga cook it by heart. Nga kanang passion gid nimo kay kung magluto lang ka nga wala diri joy, dili gid ka mo success. Ang ako ma-share nga business tips is that mukuan jud ko kung unsay mga bag-o nga trend.
updated jud na ako ang ako menu. Magbuhat ra kog ako kay I cannot afford man to hire a chef kay di maning anak kadako ang ako business pa. So kabalo man ta muluto kay passion man jud nato siya ba. Munang kinang i-manage na jud nimo maayo ang imong negosyo. You have to have a passion sa imong ginabuhat because if you don't have that, you know, I don't know if mag-prosper ang imong ginabuhat. Anything naman, not only in business, you know, anything na imong ginabuhat, you have to really have a passion para ma-continuous nimo.